naay mga pulong or naay mga bersikulo sa Biblia nga sa una normal ra sa ato ano ba nga amo ni kanang familiar na gini nga verse. Pero sa diyan kanunay ka magtuki di sa pulong sa Ginoo, mas madepend pa ang imong pagsabot. Kaya usahay gani naay mga verses sa Bible nga murag makaunaw na tag nagkontradict. Same sa verses nga sa Romans 10 verse 13 ingon siya dito, ang tanan nga magtawag sa ngalan sa Dios maluwas. In Matthew 4 ingon siya dito, dili ka nang nagtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Katun lamang nagsuba ay nagtuman sa kabubuton sa kong amahan. Di ba kung buabot ay mong sakto nito nagkontradict man eh. Kaya ingon ang Romans nga ang tanan mo tawag sa ngalan sa Dios maluwas. Ano pag-abot sa Mateo nagkontradict man. Dito rin ako nasabtan na ang katong nagulong sa Romans sa mga hintil to, dili to sa mga Israelites, meaning sa katong mga tao nga wala pa yung relasyon sa Dios. Moto siya nga versikulo ang para dito. Ang sa Mateo, ang iyang uban dadto kanang target dadto is ang mga Kristohanon. Katong nang nanay relasyon sa Dios pero murag apiki ang murag ginana bitaw nay mga sitwasyon sa atong pagtuon nga paglibog daw sa hay kinag-contradict lagi ni siya dito nga verse. Ato giling dapat sa atong pagtuon gid ato giling pangayoon ang giya sa Dios kay nganong kung ato lang bitaw mo tong gipag-angkon ni melody kaniya nga kung kaalam lang ang basihan maglantugi isang tanan. Kaya iya mo tong prior knowledge na mo tay mga prior knowledge. Kung atong basihan ang atong kaalam maglantugi kang tanan. Lahi kag prinsipyo, lahi kag panabot. Pero ang kaalam nga gihatag ipadayag sa Dios sa ato, usara. Sa tiyang masabtan na to, dili lang na nga word for word or kanang need na to sabton ang context sa maong bersikulo. Nga kung wala ang presensya sa Dios, maglantugi kitang tanan. Kaya dili kita magkahiusa. Muna nga, importante gid kayo mabuhat ang tanang butang kung na ang presensya sa Dios. Mabuhat ang mga milagro na mga mabutang kung puno ta sa presensya sa Dios. Munang so, kuan nga bersikulo nga with God nothing is impossible, tinuod gid na. Pero mabase gid sa atong kinasuluran. Ato gid tukiyon kung Lord puno pa ba ko sa imong presensya o lahi na ning presensya. Kasi kakuan na lang niya. Nagbalat kayo na lang bitaw nga iya gapon kabubuton sa Ginoo pero ato na dito kabubuton mga natuman. Sumuna kay mga butang nga ato untang ginatgimuha, nagampo ta, nagkuan ta pero dili kahitabo. Kay basin pud ay dili siya in line sa kabubuton sa Ginoo. Di ba? So kailangan natong tukion ang mga butang nga ipadayag sa Dios sa ato Tungod kay nay mga butang nga dili nato masabtan. Kung wala ang kaalam sa Dios, dili ginato ni matubag. Nay mga question sa itong mga kinabuhi nga nang inanhini, nga nang inahitabo man. Ang Diyos sa ginangasayod na huwag nakahibalo sa iyang mga plano sa atong kinabuhi. Ang kadaghanang Kristohanon puno kayo sa pulong sa Dios, pero walay buhi ug lalong marelasyon sa Dios. Nabitong kuan kayo nga nabitong tuhog gid sa atong kasing-kasing bitaw nga kaalaw akong kahibalo daghan ta. Mga memory verse daghan ta. Pero sa atong kinabuhi kumusta ka? Di ba ka nabitong atong ng relasyon sa Ginoo ba? Kana bitong wala na itong mga kaigsunan. Ikaw na ug ang Diyos at sa iyang atubangan. Kumusta ka ang atong relasyon? Na-expect ang tao nga, kini siya, grabe, kini siya kakuha no? Kanang, kani kini madasigon, kini nga Kristohanon. Active, kini nga Kristohanon. Pero hindi na ito makita physically. Pero nanagluya na din spiritually. Tungkol kay wala na daytay wala na consistency bitaw sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Aminado ko na ni. Ako gining nasusi sa akong kagalingon nga Lord, dinhigit ko bikin. Nga, dapat everyday gatinguha ta sa pulong sa Ginoo, pero sayang kalimot ta. Kaya unya na kay nabisi pa. Nabisi pa sa ubang butang. Dili man na sayop. Pero nga atong mga priorities. Mo ginagiparamendan pag hindi sa Ginoo, dili sayo ang imong gikabisihan, dili sayo mga maningkamot ka, dili sayo mga manarbaho ka, dili sayo mga magnegosyo ka, dili sayo ang mga butang nga imong gitinguha.
mahimo lang lang siyang sayo kung giuna nimo sa pagpangita sa presensya sa Dios. Same sa nahitabo ni Martha o ni Maria, walay sayop sa ilang duha, pero nagka-mix ang priorities. Kinsa may alkansi, di ba kita rin gihapon? Grabe na itong paningkamot, garo yung bakbak, paningkamot. Kulang lang gihapon. Di ba kay Matthew? Yung siya dito, unahan ninyo pagpangita ang seek ye first the kingdom of God and all His righteousness. Napagin na siya sa adya nga, all these things shall be added unto you. Pero mauna, bagin na ito ng all things. Ay sa pagpangita sa presensya sa Diyos. Mo ginausahay, kuan ginato na, ma-mix ginatong priorities. Nangita ta sa mga resources, pero nalimot ta sa source. Nga mawan unta na ang first priority. Pero tungod kay murag, wala bitang samot na og na lifestyle na to. Sa dihang wala pa ta diya sa Ginoo. Na lifestyle na to na nga unahon ang mga butang, mga panay-sikay, mga unsa pa na diha. Dili na naday nato priority. Ang pagpangita sa Dios. Di ba? Aminado tagana gyud nga nay mga sigayon nga agauna gid ang mga butang. Agkalimta na dayon ang panahon sa Dios nga niya na kay nabisi ako. Pero kay kasahay ka na bitaw magtuon ko sa pulong. Bitaw dili man gid consistent bitaw pero nay mga tingo na kuhawan kay gid sa pulong magtuon ako. Dagana din kay mga distraction. Nagtuon na bitaw ng Lord nila ang pinaka nagtuon na sa pulong sa Ginoo murag hinahinay nagpadayag ang Holy Spirit sa imo ba? Nalang paligog ayo. Dami gini mo tingog ba kay grabe gini ang pagsuway bitaw nga mag-focus na gani ka kay mo i-set na nimo nga time sa pagtuon na magsagunso na din ang ayo. Nay mga inanha nga senaryo bitaw nga murag agkuhaon gina ang panahon nato ba? Kuhaon ang panahon nato para sa Ginoo ta. Mo nang giparemindan ta sa Dios nga kung puno man ta sa pulong, dapat puno pud ta sa presensya. Dili man ta mapuno sa presensya kung wala tay relasyon sa Dios. Di ba giingon ta nga we are the living vessel. Mahimo tang sudlanan, panudlanan sa iyang presensya. Nya kung wala tay relasyon sa iya, wala tay connection gikan sa iya. Unsa gisulod nato? Mao nay pangutana. Pagigsuot sa Dios ug ang iyang gahom ug mga milagro magauban kanini. Same sa natabo ni Jesus. Sa dihang na pakatawo siya dinhi sa kalibutan. Ang iya naging gibuhat bitaw kay magpahimaya ra gid sa amahan. Wala na gid siya laing kuan. Ato gitoy kaingon ko pa nga misleading bagi dani nga mga salita. Ato salita nga kuan ganing sing lang ganing nakauyab kuno si Jesus. Uy, musa naman daw ni wala dili naman ni mao. Ewi ko gipamaligya pa gid ang mga tape kay ingon ko nga misleading no kay ni wala man ni tabo wala man ni nagi kuan sa Biblia nga nainani ang senaryo kay ngano 33 years nga nabuhi si Jesus iyang gibuhat puro naman pagsamyaw. Wala may moment dito nga nag-kuan ba nag-love story ba si Jesus? Ang iyang love story sa tibuok magkalibutan dili man sa personal. Kay mo grabe gid siya ka selfless. Kung buot mananaw ng tao ba siya dito nga panahon. Pwede gid siya mobati ini moment. Muna nga uban pod nga mga kon ginatuis. Nga napalagi ko rin hitabo dito na si Maria bagito ako gid sa tong Maria ang kuan dito. Di ko Ginoo ko disipulo man niya si Maria nga naman ni hitabo nga. Ako gito gitanaw nga movie pero wala gid ko kahuman kay murag lahi ra gid akong kuan bitaw murag nagalingaot akong ginawa. Kaya ko pa misleading, bagay gani bantayon nun, yaman guys tanan. Ano, kaya mga butang nga, pagkakurot na lang tanahlo na aday, nanhidi ay. Nya kung curious ka, na wala, dili ka founded sa pulong sa Ginoo. Ay, baka yung ito nga, basing sab. Diba? Baka yung basing sab kay, pinagkakita mga senaryo mo ng need gidata nga mapupuno sa presensya sa Dios aron dili ta kuan bitaw dili ta ilad or dili ta dali kuan bitaw mahimong foolish. Ang buhi nga presensya sa Dios kinahanglan kanunay pangitaon. Remindan gigo sa Ginoo dani, pangita ako. Ayo sige pangita sa kwarta. Diba?
Sa matag adlaw sa atong ginabuhi mo ra perminti na lang gid kwarta nga atong una-una perminti ba. Banarbaho ta, kabanguan ta, unsa atong mga maka-income ta. E mo magid ang need na to. Dili man gid na ingon nga i-deny na to kay mo magid na ang need. Pero i-remindan ta sa Ginoo nga ato need siyang pangitaon. Kung nangita ta sa kwarta, labaw na siya. Eh siya ba ang source sa tanan? Iyon siya dito sa buwan, nalimot doon sa itong book nga ako ang tag-iyas tanang bahandi o salapi. Unya, sige ra ta pangita sa salapi, sige ra ta pangita sa bahandi. Nanam ang tag-iya wala to gibangita. Limited ra yun kaya ang resources sa mga gibangita dili man ang source. Grabe na nga dagan ang mga saad sa Ginoo sa tuwa bitaw pero sa bitaw kay dili ginatuog katuhog. Malakay 3:10, butang gid miya dito sa kalapusan nga sulay ako ninyo, gipupo ko ninyo ang tabuanan dito sa langit. Grabe nga grasya pero hindi po nag-apply usahay. Di ba? Reality gina na ito mga Kristohanon mo na perminti tagi pa-remindan sa Ginoo. Grabe ang saad sa Diyos sa tuwa. Pero sahay bagay hindi pa na ito at katuhog. Tungod kay on process mamulta. Kung asa ta nga level karon sa atong pagpangalagad, dili na to hukman atong kaugalingon. Dili po na to hukman atong isig katawo nga ana siya dugay na kanang alagad, ug mo gyud na usab. Hinahinay yung proseso sa Ginoo. Dili ba nga abrupt bitaw nga laruton ka diretso. Pag mamatay ka man kung laruton ka diretso, so hinahinayon og uong, hinahinayon og pruning. Aron ang mutubo nga bago na nga espiritu. Ang proseso sa Dios dili para sa tawo nga kung gusto nato diha mahitabo dayon. Ang Ginoo hinay-hinay. Hinay-hinay ang proseso sa Dios. Dili ka pamugos ng Dios. Pero kaparimain ang Ginoo sa atong mga binuhatan ug sa atong mga consequences niini. Pakitaan ninyo siya ug ang iyang gahom, tinguha ang kanunay ang iyang presensya in 1 Chronicles 16:11. Ingon gid ang pulong sa Dios, kinahanglan gid natong pangitaon ang presensya sa Dios. Kung gusto nato na mahimong okay ang atong kinabuhi. Dili man okay totally bitaw nga dili na ta makasinati og mga kana bitaw pagsulay o mga paglutos, mga unsa pa na mga problema kay ngano part naman na siya sa atong growing. Dili man ta masukod kung unsa ta kalig-on kung wala puy motarog. Di ba? Kinahanglan gid nga ang pundasyon lig-on. Kung walay mga pagsulay dili gid masukod kung asa unsa nakakalig-on. So naa gina, expected gina kay kumbaga lamas kuno na sa kinabuhi. Dili man ta makaibalo nga malipayon ta kung wala tinagiyok kasakit o kaguol. Di ba? Dili ta makasinati og kana bitong kaharuhay kung wala ta ni agibod og kana bitong kapitos. Oh. Gialaw na sa Ginoo mahitabo sa ato to aron sa pasidunggan siya. Dili na to ma-realize nga maayo ang Dios kung dili sa ta makasinati og pait. Di ba? Eh kung mahitabo nga perfect ang tanan, murag malimot na ta nga nay Dios. Di ba? Malimot na nga ang Dios mo'y tinugdan sa tanan. Eh kung hayahay nga to kinabuhi, wala na tay gitinguha, murag okay na. Kampante na ta, nanan dayon sa atong kagalingon ang atong kampante, ang atong confident, dili na sa Dios. Kung gusto na to nga masinati ang buhi nga presensya sa Dios, kinahanglan ato siyang pangitaon. Sama sa langsaw nga kinahanglan mangita og moduol sa bugnaw nga sapa aron makainom. Kita usab moduol kaniya aron makainom sa buhi nga tubig sa espiritu. Kinahanglan kini nga mga butang sa Dios ang ginaton nimo sa nantian. Dili sa tao, dili sa atong unsa atong estado sa kinabuhi karon. Dili sa atong pamilya. Kitang tanan limitado ra. Ayaw gid pag-expect nga perfect ang atong palibot. Perfect si pastor, perfect si elder, perfect si mama, perfect si papa. Kay wala gid perfect dinhi sa kalibutan. Ang Ginoo ra Dios. Ang Dios ra gyud ang may perfect. So ayaw i-focus ang imong atensyon sa mga butang na atong magita. Ngod kay kining tanan adunay planan. Limitado lamang. Dili ang matag Domingo mo dili sa matag adlaw ug sa matag gudlo aron masinatian
masininaan kita kanunay sa iyang himaya o gahom. Ang presensya sa Dios diay same ni Adan o ni Eva sa diyang puno sila sa balaang presensya sa Dios, wala sila kabalong hubog sila. Kaya ang kuan mo na siya ang sapot sa usa ka Kristohanon, sapot niya ang presensya sa Dios. So sa diya nakasala si Adan ug si Eva, nablian ang ilang unahuna, nakita nila nga hubog sila. Tungod kay nawala na ang presensya sa Dios sa imo. Tungod kay nakasala naman sila. O same sa tuwa. Sa diha di ay nga panahon sa diha di ay nga makasala ta, mahubuan ta. O, inanha day ang kahitabo sa Kristohanon. Mahubuan ta sa presensya sa Dios tungod kay ang Dios dili bay makaharong sa sala. Sa pagkahitabo ba nga nakasala ang unang babae o lalaki, wala ba ang Dios? Pero dili pud pasabot wala siya nasayod. Pero dili siya pakaharong sa sala. Tungod kay ang Dios, dili gyud makasala o wala gyud sala ang Dios. Amen. Application ng mga pangutana. Asa na base ang imong pagtuo? Unsay pundasyon sa imong faith? Sa imong una-una o sa imong kasinatian ba nga sa buhi nga Dios? Oh. Asa nakabase atong faith? Ay bitong nituo na ta nga buhi gid ang Dios. Usahay sa atong mga kasinatian, di ba? At atong mga testimonies. Pero iparemindan kita sa Ginoo kana mga butang kumbaga prices ra na sa atong pagtuo. Dapat ang atong foundation sa atong faith isang presensya sa Dios. Wala na laing butang. Kaduha, nganong kinahanglan kita o kasinatian sa Dios? Aron ta makalahutay, di ba? Kung dili ta kasinati sa presensya sa Dios, dili man ta mahimong testimony, living testimonies. Sa diya makasinati ta sa maayo sa Dios, masinati na to ang himaya sa Dios, masinati na to ang milagro sa Dios. Makaingon ta nga buhi ang Dios. Tinuod nga naay Dios. Di ba? Mo sa na ang makahatag ug inspire sa uban. Atong ginabuhi dili lang para sa atong kaugalingon. Para po sa uban. Oh, God bless you. I hope nga nawin na ito na magaputa. Father God in heaven, Lord, thank you God sa imong word. Salamat Lord, sa pag-remind ka na sa kanunay, Lord.